Labanan mo kami. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesus Kristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Mga igsuon, atong gipasidunggan ang mahal nga Birhen Maria nining ato karong misa adlawng Sabado. Atong padayong iampo ang tibuok kalibutan nga unta muhari ang kalinaw, nga ang tanan moila sa inahanong presensya sa atong mahal nga inahan o makabot unta ang kalinaw kahusay. Ato sang padayong iampo ang kalipay o kalinaw sa atong mga benefactors and donors nga nagsigig tabang nato dinhi pinaagi sa ilang pagpalit og mga slots nga nakatabang para sa pagpalambo o pagpalampo sa atong mga proyekto. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagi sa paghinumdom ug paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsulon, Ginoo, kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo, kaluy-i kami. Kristo, kaluy-i kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamalang kanamo, Ginoo, kaluy-i kami. Ginoo, kaluy-i kami. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dad-on unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Maluluy-on nga Dios, lig-una ang among kahuyang aron kami nga naghandom sa santos nga inahan sa Dios makalingkawas sa among kasalanan ug mga kalapasan tinabangan sa iyang mga pangamuyo pinaagi sa among Ginoong Heso Kristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon sa Henesis. Ang Ginoo mipakita kang Abraham didto sa sagradong mga kahoy ni Mamre. Naglingkod si Abraham sa pultahan sa iyang tulda sa udtong tutok sa dihang mikalit pagtungha ang tulo ka tawo nga nagbarog didto. Sa pagkakita niya kanila, midagan siya aron pagtagbo sa mga tawo ug mihapa siya sa yuta ug miingon, "Sir, andam ako sa pag-alagad kaninyo, busa hapit intawon kamo sa akong balay. Ako inyong ulipon. Tuguti nga magpakuha akog tubig aron makahimasa kamo ug makapahulay unya kamo dinhi ubos niining kahoy. Magkuha akog pagkaon aron mabaskog kamo ug makapadayon sa inyong panaw. Andam ako pag-alagad kaninyo sanglit mianhi man kamo sa akong balay." Sila mitubag, "Kun mao kana, buhata ang imong giingon." Midali si Abraham pagsulod sa tulda ug giingnan niya si Sara, "Pagkuhag usa ka sako sa imong labing maayong harina ug paglutog pan. Dalia kini paghimo." Unya midagan si Abraham ngadto sa kahayupan ug nagpili siyag nating baka nga tambok ug humok pa ug gihatag niya kini sa iyang ulipon. Gidali usab kini paghikay sa ulipon. Unya nagkuha si Abraham og kisiyo. Labas nga gatas ug karne ug gidulot niya kini sa mga tawo. Samtang nagkaon sila, nagbarog siya duol kanila ubos sa kahoy. Unya nangutana sila kaniya, "Hain man ang imong asawa nga si Sara?" "Anaa sa sulod sa tulda," mitubag siya. Ang usa kanila miingon, "Isaad ko kanimo nga ang imong asawa nga si Sara manganak og lalaki iniglabay sa 9 ka bulan ug nga mobalik ako inig-abot na ni anang panahona." Si Sara diay namati didto sa pultahan sa tulda luyo kang Abraham. Si Abraham ug si Sara tigulang na kaayo ug si Sara wala naabti sa iyang binulan. Busa mikatawa si Sara sa iyang kaugalingon ug miingon, "Karon nga tigulang na ako ug tigulang na usab ang akong bana, unsaon man namo pagpanganak?" Unya nangutana ang Ginoo kang Abraham, "Nganong mikatawa man si Sara ug miingon, 'Makabaton pa ba gud kog anak nga tigulang naman ako kaayo?' Aduna ba goy dili mahimo sa Ginoo? Sa hustong panahon, iniglabay sa 9 ka bulan, mobalik ako kaninyo ug si Sara manganak og lalaki." Gilimod kini ni Sara kay nahadlok man siya. Miingon siya, "Wala ako mukatawa uy." Apan ang Ginoo mitubag, "Mikatawa ka." Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Ang Ginoo nahinumdom sa iyang kaluoy. Ang Ginoo nahinumdom sa iyang kaluoy. Nagasangyaw ako sa kadako sa Ginoo. Ang akong espiritu nalipay diha sa Dios, ang akong manunubos. Ang Ginoo nahinumdom sa iyang kaluoy. Kay nanumbaling man siya pagtan-aw sa iyang ulipon diha sa iyang kaubos. Ang tanang kaliwatan magtawag kanako nga bulahan. Ang Dios nga makagagahom naghimog dagkong mga butang dinhi kanako. Santos ang iyang ngalan. Ang Ginoo nahinumdom sa iyang kaluoy. Ang iyang kaluoy gikan sa katuigan ngadto sa katuigan. Alang kanila nga madlokon kaniya. Ang gigutom gibuhong niya sa tanang mga kaayuhan. Samtang ang mga adunahan gihinginlan niya nga walay dala. Ang Ginoo nahinumdom sa iyang kaluoy. Gipabarog niya si Israel iyang sulugoon. Kay nahinumdum siya sa iyang kaluoy. Ingon sa iyang gisaad sa atong mga katigulangan. Kang Abraham ug sa iyang kaliwat hangtod sa kahangturan. Ang Ginoo nahinumdom sa iyang kaluoy. Alleluia, Alleluia, kami ay gawing daan ng iyong pag-ibig, kapayapaan at katarungan. Alleluia. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Sa pagsulod ni Hesus sa Capernaum, usa ka opisyal nga Romanhon mitagbo kaniya og nagpakitabang. Siya miingon, "Sir, nasakit ang akong sulugoon ug atoa sa akong balay naghigda. Dili siya makalihok ug nagantos pag-ayo." Si Jesus miingon, "Moadto ako ug ayuhon ko siya." Ang opisyal mitubag, "Ayaw lang pag-adto, sir, kay dili ako angay nga mopadayon kanimo sa akong balay. Isulti lamang og mamaayo ang akong sulugoon. Ako mismo ubos sa pagbuot sa labawng mga opisyal ug aduna ako'y mga sundalo nga ubos sa akong pagmando. Kung suguon ko kining tawhana sa paglakaw, mulakaw siya, ug kung suguon ko kanang tawhana sa pag-ari, muari siya, ug kung suguon ko ang akong ulipon sa pagbuhat og bisan unsa, mubuhat siya." Natingala si Jesus sa iyang pagkabati niini ug miingon siya sa mga tawo nga mikuyog kaniya, "Sultihan ko kamo nga wala ako makakitag pagtuo dinhi sa Israel nga sama kadako niini. Hinumdumi kini, daghan ang mga bot gikan sa sidlakan ug sa kasadpan ug makigsalo kang Abraham, kang Isaac ug kang Jacob didto sa gingharian sa langit. Apan sila nga adto unta sa gingharian itambok ngadto sa kangitngitan sa gawas, diin maghilak sila ug magkagot ang ilang ngipon." Ug miingon si Jesus sa opisyal, "Pauli na sa inyo, mahimo ang imong gituuhan." Ug ang sulugoon sa opisyal naayo niadtong taknaa. Unya miadto si Jesus sa balay ni Pedro ug didto nakita niya ang ugangang babae ni Pedro nga naghigda nga gihilantan. Gihikap niya ang kamot sa masakiton ug gihuwasan siya sa hilanat. Unya mibangon siya ug misilbi kaniya. Sa pagkasaumsom na, gidala sa mga tawo ngadto kang Hesus ang daghang mga giyawaan. Gipagula ni Hesus ang daotang mga espiritu pinaagi sa pulong lamang ug giayo niya ang tanang masakiton. Gihimo niya kini aron matuman ang giingon ni Propeta Isaías, "Siya gayod maoy nag-ayo sa atong mga balatian ug mga sakit." Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw, O Kristo. Sa atong unang pagbasa, ang Ginoo mipakita, pero ang iyang pagpakita pinaagi sa mga anghel. Ang tulo ka arkanghel, si Sa to si Mike, si Miguel, si Gabriel og si Rafael. Nya pagpakita sa Ginoo, iyang gipakita ang iyang kaugalingon nga murag stranger, kanang mga tao nga mingkalit lag tungha sa duol sa balay or kampo or tolda ni Abraham. Si Abraham aning panahon na, mga igsuon, 99 anyos na. Si Sarah, mga murag 7 years man ni ilanggap, mga 90, 92, 91. Mura lang kog magkatawa ba nga sa ilang panahong Abraham, lagsik pa man ning 99, no? Kay nidagan gud siya, nidagan, sugat unya iyang si Sarah sad nga 90 na or 92, iya sa pagdali pagluto tugpan para andama ba, paspas ba ang ilang lihok. Nga imagine na 99 og sawan sa inyong paminaw, kanang 90 og 99, inyong tan-aw makadagandagan pa na. Ni aga ni padung pa mo 60, magtinagsa na maganig tikang sa hagdanan, no na lisod eh. Pero grasya gyud Ginoo. Ngano man, nganong lagsik pa man to sila sa Abraham ug si Sarah? Tungod kay ang Ginoo nagplano pa nga tumanon gyud niya ang iyang saad nga makaanak sila. Nya ang maong saad matuman lamang kung ang pagtuo ni Abraham dili gyud mulubad. Kana bang lig-on gyud ba, hangtod sa katapusan ang iyang pagtuo, wa gyud doubt, way pagduda, tuo gyud siya sa Ginoo. Mao to nga si Abraham, iya man ginang pagtuo nga ang Ginoo nag-ingon atimana ginang mga nanginahanglan, iya gyung gisilbihan ang maong mga anghel. Ug tungod kay na pamatud-an man sa tulo ka anghel nga ang pagtuo ni Abraham sa Ginoo labihang lig-ona ug ang iyang pag-alagad sa iyang isigkatawo dalaygon kaayo, gipremyuhan sa anghel. Ingon siya, "Sunod tuig manganak na ng imong asawa." Nakatawa god si Sarah god. Ingon siya, "Tiguang na nako, katiguang na sa kong bana, unsaon pa namo pagpanganak?" Sakpan pa gyud siya sa anghel. Ingon, "Nganong katawa-katawa man ka diha? Di ka mutuo nga walay imposible sa Ginoo?" Mao na, mga igsoon, ang Ginoo gikan atong Abraham kanunay siyang mangita og pagtuo gikan sa tao una pa niya ihatag ang iyang tinuod gyud nga gahom. Mao nang pangutan ako no na imong tupad, ingna unsa man ang imo, lig-on pa nang imong pagtuo diha na kung pananglitan imong bana porting bisyusuha, unya sugarol, malainom man, mabay pa gyud, mutuo pa ka nga imo nang bana nga mao pa gyud gasas Ginoo nimo, bana na nimo? Mutuo gani ka, congratulations, dunay panalangin nga magbaha padong sa imong kinabuhi. Eh, matod pa sa atong tubag sa Salmo, sa atong tubag, ang Ginoo nahinumdom sa iyang kaluoy. Ang kaluoy sa Ginoo di ginasad mohupas, pero iyang siguroon nga andam tang mudawat sa maong kaluoy. Mao na diri sa atong ebanghelyo, sa dihang ang Ginoo nagpakatao na gyud, dili na anghel ang nianhi nato, mao na gyud si Kristo, ang Pulong nga nagpakatao. Ang iya gyapong gihimo, naghatag siya mga gahom, mga milagrosong gahom aron pag-ayo sa matag tao o paghatag og grasya. Pero mao gyapoy gibasihan pagtuo. Kining senturyon o Romanhon nga opisyal nga mihapa sa tiilan ni Jesus ug mihangyo nga ang iyang ulipon. Imagine, ang iyang sulugoon nasakit. Siya nga maong agalon maoy nagpakauwaw og nihapa sa tiilan ni Hesus aron ayuhon ang iyang sulugoon. Kana palang daan na-attract na si Jesus. Mao tong niingon si Jesus, "O sige, muadto ko kay ako siyang ayuhon." Ang opisyal miingon na sad, "Ayaw lang, sir, kay di man gyud ko takos nga mudawat nimo." Ngano man, usa man gud siya ka Romanhon, dili siya Hudiyo. Nya kana mga Romanhon gitawag nag mga makasasala sa mga Hudiyo. Kay dili lagi pinili nga katawhan sa Dios, dili ba kaliwat sa mga Israelita. Mao to nga si Jesus iyang gi punan ang iyang pagdaig, kay pag-ingon gyud sa opisyal nga, "Sugua lang ko, sir, kay ako naa man sa ko'y mga sulugoon, motuman man sila nako. Ingna lang ko kay ang akong mga ang imong isulti matuman gyud kay giila gyud kang Ginoo." Mao na nakaingon si Jesus, wa sa tingin siya, "Sultihan ko kamo nga wala ako makakitag pagtuo dinhi sa Israel nga sama kadako niini." Ang mga Israelita manggod aning panahona mo'y kaliwat ni Abraham kato mga Israelita, pero nihupas na ang ilang pagtuo sa Ginoo, nagpakasala na sila. Nangita na sad si Jesus og genuine faith nga pareha adtong pagtuo ni Abraham. Og nakit-an niya dili diha sa kaliwat sa Israel or kaliwat ni Abraham didto mitumaw ang maong pagtuo, sa mga pagano. Ug ang usa sa mga implications niini, mga igsuon, nga nagsugod na pagpakita ang Ginoo nga kini diayng pagtuo nga makapalangit dili ni siya ihikaw sa Ginoo ni bisan kinsang tao. Kitang mga Katoliko usahay moingon ta, kita ra gyud maluwas. Outside the Catholic Church there is no salvation. Di gyud na tinuod. Kay ngano man, ang Ginoo mopatumaw sa pagtuo bisan asa, pagtuo nga makaluwas. Mao nang ang ato rong buhaton sama ni Abraham, alagaran nato ang tanang tao nga nanginahanglan, makatoliko man o dili, mag-alagaray ta. Pero swerte tang mga Katoliko kay naa nato ang tinuod nga simbahan. Pero mahimo sad ning dili tinuod kung ang atong pagtuo niining maong simbahan dili na nato mapraktis, sama anang gitudlo sa atong simbahan nga higugmaa imong kaaway, sama nang gitudlo sa atong simbahan nga walay puyo-puyo, kinahanglan gyud magpakasal, sama nang gitudlo sa atong simbahan nga dili ta magdinaw sa atong silingan, maghigugmaay ta. Ano ba nga atong giingon nga Synod of Synodality karong umaabot Oktubre? Synodality ang atong simbahan, pasabot ang tanang tao apil sa atong gugma, ang tanang tao apil sa atong panaw, dili lang kitarang mga Katoliko. Mao nang ang synodality of the church nagpakita nga atong hangupon ang tanan. Mao bitaw nang dinhi sa atong parokya sige tagtabang bisag unsa, bisag kinsa, di na ta mangutanag Katoliko ba ka, ato gyung tabangan. Gani nya mga tay gipapuyo dinhi nga foreigner nga wa pa man ni siya bunyag, di man sa kuno siya pa magpabunyag, pero sigihan na tog tabang. May pagkabadlungon ra ba, purya buyag niya, kuan sad ato lang yung giantos ana. Ngano man, nagkinahanglan man nahimo mang homeless, ato na nirong gi-process ang iyang pagbalik ngadto sa iyang nasod. Gasto tag panahon, gasto tag kwarta, gasto ta og daghan para niining maong na homeless nga foreigner. Naa say palahubog kay nato dinhi nga kauban, Brad Rocco, sige lag inom, pero karon ato nang gihimo ag balay. Ambot di ba ka na mamatay diha, perte naman yang lipayan na iyang balay. Naa naman na siya residence. So ato nang gibuhat dili tungod kay si Brad Rocco buutan. At tingali buotan sa tingin na siya. Di tungod kay siya kusog mo simba, musimba sa tingalig panagsa, pero di na namo atong sukdanan kung dili ang panginahanglan sa atong isig katao. Nya ginagmay ra ni, pwede sa ni nato i-practice og dinagko. Muna kitang mga Katoliko, adi pangutan sa na imong tupad, tinuod kang Katoliko? Na pangutan ingna wa kay gi dumtan, wa karoy gi kusmod-kusmuran, wa kay gi sulirap-sulirapan sa imong mata. Ana bang mo-segregate na ta ba kinsay atong tabangan? Nga napagitay mga Katoliko nga makaako paging merisi merisi gigabaan na nako anang sige niyag panglibak na cancer ng buang-buang dako. So nasunog ang balay akana merisi mao na gahaba na niya nako. Ayaw na ana ha, di na tinuod. Buangon ka. Ang tinuod, okasyon na nga gibuhat o gitugot sa Ginoo aron ma-exercise nato ang atong gugma sa usag-usa. Mao na atong buhaton. No, bitaw dinhi si gitag baligyag slots ana, si baligyag slots, ngano man mao anhi ta dinhi mag-abot. Matod pa tong nasugatan ako kausag gamotor, singgit, "Pader," ana. Pagbalik niya, ingon siya, "Pader, Protestante ko, pader. Kuan jud ko, pastor gyud ko sa Protestante." Nako niya, dol-dol ka nako. Ingon siya, "Lingaw kay ko nimo, pader, sige jud kog follow nimo. Din alang ko ta maghisgot ana, magsige tag lalis-lalis, pader, basta ganahan ikaw nang imong kuan." Nako niya, nipalit kag slot isa, "Palit sa ko, pader." Nako, ah, yahaya. Sige, isa kuan niya mi, "Pader, manganha niya mi nimo, dami sa mong kauban." Nako, o kana nindot na. Ano bang ngano mo di ta ka smile? Lalis kita nagkinsay tinuod nato nga nagsunod sa Ginoo. La, Ginoo na lang mohukom ana. Ang importante, pareha ta gugma, pareha ta og pagampo, pareha ta giila nga Ginoo. Kung kinsa may tinuod atong simbahan, kanang inyo tinuod ba ng simbahan o kining amo, basta ako siguro ko sa ako nga tinuod ni, bahala na nang imo diha. Ang ako lang, basta magkahigugmaay ta, di ta mag-away. Amo na ang atong slot, usa ni siya kapaagi nga mag-abot ta dinhi. So salamat sa namalit og slot ha, labi na gyud sa mga dili Katoliko. So as of yesterday, ang atong halin sa atong slots ning abot sa SBF DAG ni abot na og 29,859 ka slots. Oh, pakpak. Haya ani. Ang ato na lang nahibilin, 46,141 ka slots. Ato ning paspasan tag 500 na ni per slot. Mamalit lang ta ani kada semana. Mga sunod buwan wa na. Hurot na ni. Nya gahapon man kutob ang akong kuan katong 19 slot challenge nga akong ipon. So as of yesterday, pero basig napatay maihap ani ugma pa ni akong final aning counting yun. As of yesterday, naka hali na taog nakahalin, nakadawat na taog 19 slot challenge nga 190 ka 19 slot challenge. Pakpak na sad. Minaw nako, madayon man tingit akong giingon nga paabutan na lang sa nag 200. Ay, gikan man ni 60, nadugay 120, nadugay 160, karon 190 na. Astilag moabot nig 200, perting lipaya. So ugma na to na mahibawan kasi mapun-an pa nagnapo ka 19 slot challenge. Kining tanan, mga igsoon, ato ning gibuhat tungod sa atong gugma sa Dios ug nahitabo sa ni nga gipanghikap ang ato mga kasing-kasing sa Ginoo tungod kay mituo ta niya. Unsa may sunod? Mga panalangin gikan sa Ginoo, bunga sa iyang kaluoy. Way sukod nga panalangin. So hinaut unta ato ning madawat. Nga ato lang buhaton, magsige lang kitag pangalagad sa usag-usa. Pagampo sa katawhan. Uban ang lig-ong pagtuo, sama sa Romanhon nga opisyal, sama sa pagtuo ni Abraham, ipadangat nato ngadto sa atong amahan sa pangama sa mahal nga Birhen Maria. Ang atong pangamuyo ug moingon kita, Ginoo, ibubo kanamo ang imong mga panalangin. Ginoo, ibubo kanamo ang imong mga panalangin. Nga ang simbahan sa tanang dapit muisip sa tanang tawo nga iyang ginsakpan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ibubo kanamo ang imong mga panalangin. Nga sila nga anaa sa atong pangagamhanan mutagad sa mga matag tawo uban ang kaangayan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ibubo kanamo ang imong mga panalangin. Nga makakat-on kita sa pagsabot ug sa pagdawat kanila nga lahi ug gituohan, kaliwatan o kahimtang, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ibubo kanamo ang imong mga panalangin. Nga ang mga idaran, mga nag-inusara ug mga masakiton makadawat sa kahupayan sa Dios ng gugma diha sa ilang kagulanan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ibubo kanamo ang imong mga panalangin. Nga si Halangdong Teofilo Camomot isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ibubo kanamo ang imong mga panalangin. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan pinaagi sa pangama ug pagiya ni San Vicente Ferrer magmalampuson ug mahuman unta sumala sa atong mga giplano o gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ibubo kanamo ang imong mga panalangin. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo og daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ibubo kanamo ang imong mga panalangin. Nga ang atong mihalin nga mga kaigsuonan madawat na ngadto sa ginghariang walay katapusan, magampo kita sa Ginoo. Ginoo, ibubo kanamo ang imong mga panalangin. Makagagahom ug maluluy-on nga Amahan, dawata kining among mga pangamuyo nga gituboy nganha kanimo uban sa gugma ug pagtuo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Unsay ikasabot kanimo tungod sa imong kaayo, Giluwas mo ako gikan sa sala ug kanunay imong ginakita sa kaayo nga way sukod. Mga igsuon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot alang sa pagdayeg ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok niyang santos nga simbahan. Ginoo, kami nga nagpasidungog sa inahan sa imong anak, nangayo nga mahimo unta kami nga halad nga walay katapusan alang kanimo gumikan sa imong grasya pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Manaa usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo na gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit ug nga magadayeg kami, magpasidungog ug magsangyaw kanimo diha sa Bulahang Maria, kanunayng Birhen, kay nanamkon siya sa imong bugtong Anak pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo ug sa way pagkahanaw sa himaya sa iyang pagkabirhen mipahimugso alang sa kalibutan sa kahayag nga way pagkapalong nga mao si Hesus Kristo among Ginoo. Ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdayeg. Duyog usab kami sa tanan nimong mga anghel diha sa langit sa ilang pagsangyaw sa imong way hunong nga himaya diha sa usa ka awit sa pagdayeg sa ilang pag-ingon: Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana sa kahitasan. Daygon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, hosana sa kahitasan. Santos gayud ikaw, o Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong Espiritu aron pagsantos niining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Hesus Kristong among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon: "Dawata kini ninyo nga tanan ug kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo." Sa samang paagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon: "Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako." Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik anhi. Aron paghandom sa kamatayon ug pagkabanhaw ni Hesus Kristo, nagahalad kami kanimo, Amahan, niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip nga ngayan nga moatubang ug moalagad kanimo. Himoa nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi, Ginoo, ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himoa nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga relihiyoso ug mga aktibong nag-alagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, labi na ang among gihandom karon. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy-i kaming tanan ani ang nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himoa kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang Inahan nga Ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles, kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubut-on latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw himayaon pinaagi ni Hesus Kristo, imong Anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya, gihatag nganha kanimo, makagagahom Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Hesus Kristo. Amahan namo nga nasa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, muabot kanamo ang imong gingharian, patuman ang imong pagbuot, dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kalan-on namo sa matag adlaw, ihatag kanamo karong adlaw. Ug pasayloa kami sa among mga sala, maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo. Dili mo kami itugyan sa pagsulay. Hinunoa, luwasa kami, luwasa kami sa damuhan. Mangayo kami kanimo, Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesus Kristo, among Manunobos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesus Kristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, "Ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan." Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyong tanan. Manaa usab kanimo. Ipaambit nato karon ang timaan sa atong panag-inigsuonay. Peace be with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga kalawat kanimo, apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Hesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man tika madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. Himaya ka, Maria, Puno ka sa grasya. Ang Ginoong Diyos naa kanimo, bulahan ka sa mga babayi nga tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, iampo mo kami mga makasasala, karon ug sa takna sa kamatayon. Karon ug sa takna sa kamatayon. Amen. Amen. Magampo kita. O Ginoo, kaming nangalawat sa langitnon nga sakramento, nangamuyo sa imong kaluoy, kami nga nagpasidungog paghandom kang Maria kanunayng Birhen, sa among pagsunod kaniya makahimo unta pag-alagad ingon sa angay sa mga misteryo sa among kaluwasan. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Usas mga nindot nga gasa nga atong nadawat karon mao ang Diyosnong panalangin. Ya, mahitabo ra ni nato kung ato gyong puy-an ang tinuod nga pagtuo, ang pagsunod sa kabubuton sa Ginoo. Salamat sa nagpaubos o nagsunod sa Ginoo nga mipalit sa ato dinhing mga slots, no, sa atong SBF DAG. Ang atong halin sa ako nang gikaingon kaganiha niabot nag 29,859 slots as of yesterday, nya naapay 46,141 slots nga tag 500 pesos per slot nga available. Nya sa 19 slot challenge niabot na as of yesterday og 190 slots ang atong nadawat sa 19 slot challenge. Nya ugma ani ato ning i-final ang atong 19 slot challenge. So padayon tang mopalit, nya padayon sad ta nga mosuporta sa atong YouTube channel para na sad aning month of July, human naman tas month of June. Salamat kaayo. So padayon ta aning atong Padriciano Ubod nga atong YouTube channel, atong i-view, atong i-like, i-share, subscribe, nya paminawon ang iyang mga advertisements og paminawon sad ang atong mga misa og wali. Gawas nga makat-on ta sa Diyosnon nga mga butang, makatabang pa gyud ta sa simbahan nga maka-earn og gamay para sa atong charitable fund. Salamat kaayo. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maanaa usab kanimo. Og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, ato ning padayonon pinaagi sa pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios. Magapan kita karon, mga anak sa Dios, nabulahan kitang tanan sa iyang bendisyon. Atong daygon ang Amahan, ang Anak ug Espiritu Santo, karon ug sa gihapon. Pagsimba.